Morning guys, satad sa kong kimi-kimi. Sa silang school pa. Tadas kimi-kimi sa school. Ciao. Ano ay mo ni Koranan? Ano? Ano lang ka? Kaya turo ko tuhot ha. Abyo. Yung mga classmate ni Kim Kim ya. Yung classmate ni Kimi Kimi. Turo ko what day ha. Nilihit pag mga kabataan. Yung anay po may sauna guys. Nilihit sa eskulahan. Nasa may lakpos pa pag Gabriel. Matumis on guys. Lunsudaan. Maglakaw sa Miss Papa Gabriel guys, karejit po ito sa Miglong Sudaan kaya mga pasilihuan rin ang mga papels para sa kurente. Na nakaw sa guys, mato sa Miglong Sudaan magpasilyo sa mga papel para transfer sa kurente. Tanami guys, salon sudaan dari dah. Dalida law office tanam. Mo pasilihan ring among mga papers para transfer kurente. Sila mga pre, noy pa. Mas noy pang ilahang kuan open sa ilang office. May mga papel nga pasilihan ron guys, upat ka kapilan. May pasilihan yes lang. Ani 400 o 300 300 karipod pasilihan na naman karipod patka pa na patka papilan pasilihan doon mga transfer na pa ng kurente. May upasiliyo tanan. Tatana. Mana? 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 1 to on bayaran. 1,200 aga mga bayaran. Nami guys, kay makatad kami danis munisipyo. Mo pa na isubmit og balik. Nga nakatupang magwag ko pero. Lay na may Galicia, manami pasiliyo. Salamat God Lord. Pa sila dari kaya nakatanong na sila dari nagtubig ilahang basak nagtubig na sila dari napita takits na tasari siya guys rigabot yung moto pamiguan engineering hapan ibalik dito engineering. Abot na Miss Papa Gabriel sa Alicia guys. Hanap po na yung hatid na ito sa engineering. Kaya kanina pa yung mga papel na ning kung ano-nun. Tao. Nag-last na naman siguro ni submit na na. Nahatid na na guys. Mga papel nga na silihan. So mabalik na ko na ni mga Lunis. Monday na ko puhunda ni mabalik. Dan apa yung mga bayaran nun. So, natatag ma-okay na tanan. Ini kamander, mabalhin ang amang kurente. Mau na laman sa ito mo paabot. Ato mong kuspikas ba, iwa na iatap. Nasimba kong kuhan, bakay gahapon, grabe rabat kasi gasuwan. Kaan na, salamat sa Ginoo. Kaabot ni Glon Sudaan o gahat, nagpasilyo. So, ilang pangadyo dito guys, kuhan. Sa usa ka, kuhanan, 300. So, upat man po tanan. Kabayad ko upat ka kuha nakabayad ko 1,200
Dadaris munisipyo sa engineering bawon sa balik na pagkuda ni ka Lunis pohon. Ana na pud na si Jaya kuanan. Bayran. Tukad ako dari guys kay. Wat kong papag-Abril. Ito sa ngadto. Mato ko dito sa eskwelahan Kim-Kim ngay tinganan sa tughan nami. Mag lamtawr ba in taon sila to sa mahutanan. Gawas na sila Kim-Kim guys. Dahil sa may gihapit dares ko ang munisipyo Karijut. Sana Kim, hala. Hala, nang sama ni? Buling, ay di ay. Kamusta man ang imong klase, nak? Okay lang. Naka 3 star. Oh, very good. Miss bye guys, abot na mi. Dahil mo ni agi ko ni Kim-Kim. Yeah. Kim-Kim, very good nga bata. Perfect. Dari sa drawing guys, arang kapahan ha dari family picture. Nasa mo nang naong ni papa na color pink man. Be, si mama pod na pink pod og naong. Kuya blue, kakuya kini na violet, agi mo na orange man. Ano may mo gamit dai papaya? Papaya soap. Papaya soap. Good. 3 star. Haman chika na ijang bagay kada abot na nisbay kay kumpleto ba ijang mga gamit. So di atong dito. Haman na imong kuan, ang imong clay. Ijang maingan ni tanan, kana ijang maingan ni guys nga gigama sa school nga naka-bond paper. Kanang gitigom na ri tanan. Di gitigom na tanan guys sa isang kuan ni Kim-Kim, isang mga ginama. Na naka-bond paper. Tara. Tapod. Taripod. Tapod. Taro na. Yeah. Mga isang ginama rong si Manaha. Kani mo ni katong clay. Hana manggi. Gipanangtang naman ni sa clay. Hana. Kani mo ni clay hangin. Mo na. Mas banana nang gisud ni mawa guys. Magisud sa banana ni mawa. Tapi jang bye. Tapod. Oh, pagka Monday. Nalagay sa magitigom, man isod og envelope aron di magkabuwag-buwag. Gamitan na. Isod na imong papel ka. Ato na. Line up. Wait sa. Umawa may klase. Nantag ice cream guys. Diya. Nag-ice cream si Kimi. Ice cream guys. Padbuntag. Kani ko ama. Ko na dani. Yeah. Niam. Guys. Ko Ako karahan. Nana. Niabot na tiag plywood. Nga mo'y gamitan na guys para sa akuba din og dadto sa kuan. Dadto pa dong sa bathroom. Nja magkuan mi dali sa pag-Abril ron, mag-flooring mi dari dia. Mo-flooringan guys. Daris manghimuon nga gamay nga tindahan. Guys, manang ipatag daan. Mangmutangan lagi nga ni iskalon, mo sa gitawag guys og iskalon. Mo ning mga kahoy na magdatos pikas. Mutangan pa rin portahan. Guys, magsaking sa Miss Papag-Abril tos bunbun ragab. Bunbun og bato magsaking mi kay mag-flooring mi diri sa kuan sa tindahan. So panimin ito guys.
Manamig saking. Rupuangan pa galing guys. Matulo siguro kasakingan. Sudah kayak hangin. Nah, guys, hakot na. Hakot sa papagabril kaysa may makadaog. Magmikos-mikos na meron na ni guys. Magmikos-mikos. Pwede magakot pa. Guys, magkuan sa papagabril. Maghalo. Maghalo. Maghakot ko ng tubig. May tubig dari. Binaldi mo ni kamang mga kinuan gapon. Sinaod. Dara pa. Mati kag imong asistan. Anay tubig daan. Wala guys no. Abtik jud. Mapluringan ng atang kuan. Pluringan na gamang-gamay yung tindahan. Apel manggas papagabril sa SLP. Kinsay nakapamilyar na ng SLP guys. Apel sa papagabril. Tagaan si puhunan. Balig kuan. 15,000. So mo na ikuan ba. Rolling-rolling siya. Rolling di mamalit. May mapalit. Mamalit wa. Oh, bakti. Natang kuan ng rollingan. Yes no. Pag magsinsos. Dan nagtubig pa. Oh, may mo pa na ihalo daan. So halo pa din sa daan guys. Sabot ang tubig. Bubo pa. Bubo pa. Ito lang sa magkuan. Mix. Yeah. Sa kuwag tubig. Sige. Dari pa da. Oh, dari. Bati dong. Oke, dapat tambe. Hah? Tatakap mo rin. Ingat mga sabling eh. Dito na po kasi sabling. Hapot sa kong tubig. Hindi pa mamisod. Pwede magamit sa papagabril. Sorry. Sama to. Sabli ka naman sa kapil. Kahay. Kaming kahay. Mas gawas ng halo, guys. Putay, guys. Ako maghapot. Sa papagabril isang paazon karawon na na maumunday po na floringan na ganda na dara namin naghalo sa gawas kay piit na naman dito sud. What's that? Tripod? Mo naghan tripod. Gas dag umoy.
So guys, nag-umpay mo. Majunon po, dumugunda kaguan, kaya mo puno tog sa mutong mang tab. Diyan nagkahoy, tinihatid na. Diyan. Nagparanis koan, kanang na ay arkuba. Yan guys. Ihatid na nila. Kahoy nga gamitin para sa arkuba. Garis, dani, sa pantaw, datos bathroom. Diyan na po ag lawanit o ag plywood. 17 kabok ag plywood. Bot na ag kahoy nga gamitin para sa arkuba. Dahil pong karo masilong pong. Ay, pa lagi. Isog. Baba dira. Duduk pa, sige pa. Hawa-hawa na pong kadto maigo ka. Duduk pa. Ana, musud pa man, makasud naman na kay di man lapo kay. Ye, lukis apa dia? Siminto man na. Okay. Okay. Pa. Dire-repit. Oh, sakto na kanara bay lubi. Sakto na kanay lubi. Okay. Ana. Hatid ng umpong ag kahoy. Hinay pong kay ma. Slide ka po. Abtik. Sobra na pa siguro na bread. Pare. Naman ang liki. Walo. Dahil natin nahatid na tanan ag kahoy, dahil na pud ag plywood. So mahuman na gadzin niti, hapit na gadzin matiip ag ganang arkuba tanan. Daghan gadzon salamat ni John tanante. Ug amping mo kanunay diha sa Ohio, USA. We love you all.